Papadete balitang Super Alan, mga kawani sa syudad Sugbo nangandam kini sa umaabot nga eleksyon. Aritang Super Alan mahait mga kapuso. Alan Mahat sa Super Radio. Yes, Super Alan, paso! Mga kawari sa syudad sa Sugbo ang gipahimangnuan sa City Hall o sa mayor nga kinahanglan mga namgini sa umabot nga pinriay o di lang sa pagbutar kundi pagtubag sa mga alarma o emerhensya nga motumaw kuno galing nga doon na may mga eventuality nga mahitabo ubikan na nini gipalanog sa mayor ang iyang panawagan atol sa gihimo nga kalihukan sa flag raising ceremony kagahapong adlaw gipasabot sa mayor nga ang mga standby personnel gikan mismo sa may city disaster sa may DSWS sa Kiberini ang traffic nga may kasagaran nga motubag sa resguta nga mga alarma kung lugali nga may mga motumaw sa atulo niya sa kalihukan sa eleksyon karong umabot kini nga adlaw nga Lunes sa 12 nining buwana. Ako sa Ramhait sa Jamie Super Radio DYWS dapat to.